Kapin sa usa ka milyon nga residente sa Okinawa ug Miyako Islands, Japan ang gialerto karon sa Japan Meteorological Agency sa pag-abot ni bagyong Niyoguri, ang gikonsiderar nga usa ka super typhoon. Si Miyako Disaster Official Katsuhiro Koja giabisuhan ang katawhan sa Miyako nga mo-evacuate ngadto sa mga community centers ug municipal buildings. Matud ni Satoshi Ebihara, Chief Forecaster sa maong weather agency, nga kusog nga hangin ug tag-as nga mga bawd ang gikatakdang maghatag og kadaot sa Miyako Island. Ang katawhan giawhag nga dili usa mogawas sa dili pa masinati ang kusog nga hangin nga dala sa bagyo. Ang Japan Meteorological Agency miingon nga ang maong bagyo og 14 meters nga bawd sa mga lugar nga daplin sa dagat. Matod sa pag-asa, ang bagyo kinsa ginganlang Florida dinhi sa Pilipinas nagdagan paingon sa north-northwest nga dunay hangin nga may gikusgon nga 185 kilometers per hour. Dinhi sa Sugbo, ang Central Command gimanduan ang tanang infantry battalion nga bantayan ang mga bukirang barangay, ilabi na ang mga landslide o flood-prone area.